Maayong adlaw kaninyong tanan, sama sa gihapon dako ang akong kalipay nga makatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Kumusta kamo? Hinaut pa unta ang Dios kanunay magauban kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyoon ang Ginoo nga maoy magauban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa mga blessings nga imong gihatag kanamo. Daghang salamat sa kinabuhi ni San Pablo nga maoy nakapasabwag sa maayong balita nga ikaw lamang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, nagaampo kami nga ikaw mag-abri sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Hinaut po unta nga abrihan nimo, hinaut po unta nga dili sirado ang among kasing-kasing ug among hunahuna. Abrihi kini Ginoo sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Magsugod kita sa review atong bantayan, atong i-review para makahibalo kita kung hain tagikan. So, sa wala pa si Jesus miadto sa langit, misugo siya nga isabwag ang maayong balita sa tibuok kalibutan nga siya ang manluluwas. Og miingon siya, sa dili pa mo magsugod, maghulat kamo sa Espiritu Santo sa Kapitulo Acts chapter 1. So, sa adlaw Pentecoste, miabot ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. O gasugod na pagsugod ang sumusunod ni Jesus. Daghan na nagsugod na gyud nga mituo sila, mga Hudiyo, mga dili Hudiyo. Og niya ang panahon na usab ang ngalan dili Kristohanon kundi sumusunod sa dalan. Wala pa sila tawag og Kristyanismo. And then dinay usa ka tawo nga ang ngalan si San Pablo, nga usa ka Hudiyo, relihiyoso kaayo, banggiitan, leader siya. Wala siya mutuo nga si Jesus ang gisaad nga manluluwas. So, ang iyang paglantaw nga kini silang mga sumusunod ni Jesus, mga piki. So, ang iyang gihimo, gusto niyang naghimo gid siya mga paagi nga kini silang ma-preso, patyon. So, dinay usa ka panahon nga miadto siya sa usa ka lugar. Apan sa dalan sa Damascus, nagpakita ang atong Ginoo dito sa dalan sa Damascus. Dito na bag-o ang iyang panghuna-huna. Siya nagtudlo na usab may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. So, and then dito sa usa ka lugar usab sa Antioquia, nagdaghan ang Kristohanon, sumusunod ni Jesus. Dito ang unang gihinganlan sa mga sumusunod ni Jesus mao ang Kristyanismo. Dili na ang dalan. So dito ang simbahan naminaw sila og gisugo, giampuan nila si San Pablo o si Barnabe nga mo adto sa daghang kaayong syudad aron nga magtudlo sa may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. So atong mahinumduman nga sa unang missionary journey, kay tulo ka journey nila. Ang una, miadto sila sa Perga, sa Lystra, sa Atalia, sa Iconium, sa Derbe. Dito ubos niya sa southern layo-layo ni Juday sa Libya, dito ni sa taas sa Israel, taas dito sa Palestine, dito taas sa Damascus. So mao gitawag nila nga Asia Minor. So kini mga lugar, mga
sobra sa usa ka tuig silang nagsabwag sa maayong balita. Karon gingalan Turkey ni siya, pero wala na kadaghanan napuo na ang mga Kristiyano dito. So atong mainumduman nga dito sila sa Lystra, sa lugar sa Lystra, nga gigamit siya sa Ginoo nga naayo ang bakol o nakalakaw. Ang naitabo, ang mga tao dito ga tan-aw ang ilang paglantaw nga si San Pablo Ginoo, o gusto silang mag-sacrifice, mag-worship, mag-ampo nila. Apan miingon si San Pablo, tao lang kami, ayaw mi og ampoa. So paghuman dito, paghuman sa ilang unang missionary journey, mibalik sila sa ilang simbahan sa Antioquia. Sa 5 ka tuig, mibalik na usab sila. Ilang gustong bisitaon nila ang lugar nga dito nila gitudlo may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. So nagdagan usab ang mga Kristiyanos dito. So mibalik siya pagkahuman dito usab atong mahibaw-an nga miadto sila sa lugar dito sa Europe. Usa ka babae dito sa Filipos. Usa ka babae nga mituo sa pulong sa Ginoo. Ug dito usab syudad nga Filipos, kuan ni siya karon Greece ni siya. So dako ning syudad ug mas advance ang ilang gobyerno, advance kaayo ang ilang nasyon. So Filipos, nagpunta siya sa Filipos. Dito atong nahibaw-an nga usa ka babae nga napuno og mga satanas o giayo ni San Pablo o ang tag-iya sa babae kay nawala naman ang espiritu, nasuko o gipreso si San Pablo o si Silas, gipreso sila. Og dito atong nahibaw-an nga bisan gikastigo sila husto, pero usa ka gabi ni ana bisa gikastigo siya, nagampo siya sa Ginoo, nagkanta siya, wala siya nagmahay nga misunod siya sa sugo sa Ginoo, apan nalipay sila nga gaantos tungod kay sila misunod sa atong Ginoong Kristo. Og dito naabtan og usa ka dako kayong earthquake, dako kayong linog, og dito ang leader dito sa preso mituo og misalig sa atong Ginoong Kristo. Pagkahuman dito, miadto na usab sila sa usa ka lugar ang ngalan Thessalonica. Og dito nag-sermon usab sila may tungod sa atong Ginoong Kristo, pero ang mga Hudiyo nga nasuko nila, jealous, miadto na usab sa Thessalonica og nagsugod sila gulo nga gisamok yun nila ang pagsabwag sa maayong balita. And then pagkahuman ato usab mga gitun-an nga sila para walay gulo, mibalhin sila usa ka syudad dito sa Berea. Sa Athens gihapon dito sa Berea, miingon dito atong nahibaw-an nga ang mga Hudiyo open-minded, abri ang ilang kasing-kasing, abri ang ilang panghuna-huna. Bisan pa nga ang ilang pagkultura, ang ilang pagsunod nga nadungog nila sa ilang mga lulo, lula, wala makapahunong nila, abre sila. Wala sila musunod lamang tungod sa pagtudlo sa ilang mga ginikanan, may tungod sa ilang pagtuo sa Ginoo,
kundili sa ilag yung gilantaw pag-ayo gikan sa pulong sa Ginoo, gikan sa karaan nga tugon. May tungod sa pagsabwag sa maayong balita nga miingon si San Pablo nga ang gisaad nga manluluwas nga pila kagatus katuig gisaad nga moabot ang manluluwas. Miingon nga ang manluluwas ang mao si ang Ginoong Jesucristo nga mao'y gisaad nga manluluwas, maluwas sa atong mga sala. Mao'y iyang mga gitudlo. Maayo ang mga tao kay gibasag yun nila ang pulong sa Ginoo kada adlaw. Ingon sila ang pulong sa Ginoo, gibasa nila, gi-check up nila kung tinuod ba gyud ang gitudlo ni San Pablo. So, dinhi atong heban usab nga importante gyud. Dili lang kita kay relihiyoso, member sa usa ka relihiyon, apan tan-aw nato gyud unsa ang pulong sa Ginoo. So sa Berea, ang mga Hudiyo usab nasuko nila, and then mibalhin siya sa usa ka syudad. Miadto siya sa usa ka syudad sa Athens, sa in English Athens, sa atoa Athena. So ato sa mulantaw atong tanawon og Jutay, unsa maning Athena? Kini sila mga Grego, mga 600 katuig. So wala pa natawo si Jesus, bantugan na ni sila. Advance kaayo ang ilang pagtuo. Nahibalo sila may tungod sa mga bulan, nahibalo sila sa mga bituon, nahibalo sila sa sciences, nahibalo siya sa arithmetic. Advance sila kaayo. So mao ni mga klaseng mga tao dito sa Athens. Apan pag-abot ni San Pablo, ang syudad sa Athena mura og ubos nagjutay. Dili na sila pinasikat, pero ang ilang mga building, ang syudad nila makita gihapon nga advance, abanti ng husto sila. So mao ni lugar nga si San Pablo miadto sa Athena. So moabri kita sa sulat ni Dr. Lucas sa mga buhat kapitulo 17 ang katunga. Kini ang second half na. So atong basahon, magsugod kita sa kapitulo 16. I mean to say chapter 7, kapitulo 7, verse 16, versikulo 16. Tanaw na to. Basahon na to. Guys, naa namamudinha sa Biblia. Nga ang Bible gasugod sa New Testament, sa Bagong Tugon, Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then mga buhat. So naata din na history, mao ni history nga nagdaghan ang maayong balita may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Verse 16. Dito sa Athena. So, nahibalo ta, Athens, nakaadto ko dito. Mga pila nakatuig, usa ko kabulan dito sa Athens, nag-volunteer ako ni anang syudad. So, and sa pag-adto na ako dito, kini ang usa sa akong nakita. Kini usa ka building, ako nang miadto ko dito, o nakita na ako nga advance kaayo ang mga Grego. So dito sa Athena, samtang si Pablo nagpaabot kang Silas o kang Timoteo, nasamok pag-ayo ang iyang hunahuna sa pagkakita niya sa syudad nga nalukop sa mga Diyos-Diyos. So ang dinhi sa Binisaya murag layo-layo sa original.
dinhi miingon lang siya sa pagkakita niya nga nasamok pag-ayo ang iyang hunauna. Ang translasyon sa Binisaya. Apan sa original, mingon na nasuko gyud siya gusto. Nasuko, dili lang nasamok pero nasuko siya. Ngano man kay ang syudad sa Athena napuno sa mga Diyos-Diyos. Mga miingon na sa akong nabasan mga 300 sa mga Diyos-Diyos nga ilang giampuan, daghan sila Ginoo. Sa among daghang mga syudad nga nakabisita kami, sa akong asawa nagpunta kami sa London, sa England, sa France, sa Paris, sa New York, dito sa Los Angeles. Apan sa among paglantaw gusto na mo makita ang mga buildings, dako kay mga syudad. Mao apan si San Pablo wala siya na-impress. Wala niya paglantaw niya dili tungod kay advance na gwapo kayong mga building. Wala siya. Kundili nakita niya nga kining mga tawhana dinha sa Athena relihiyoso kayo. Sobra pa nis mga Filipino nga relihiyoso. So, kay daghang mga Diyos-Diyos, mga rebulto ang ilang giampuan. Ngano man si San Pablo nga nasuko gid siya. Kay si San Pablo mituo sa napulo ka sugo. Nga dili ka magampo og Dios-Dios mga rebulto nga gihimo sa mga tao. Dili gyud sa napulo ka sugo, dili gyud maayo. Kay kita wala gyud kita nahibalo og unsay nawong sa atong Ginoong Kristo. Kung kisay atong nakita ana, dili na tinuod nga mao ang hitsura sa atong Ginoong Kristo. Kay wala may kamera sa unang panahon. So mag-amping yung kaayo nga kita mag-ampo og mga rebulto, mga Diyos-Diyos. Kay ang atong ampuan, miingon ang Ginoo, usalang gyud ang atong ampuan. So mao ni feeling ni San Pablo nga nasuko siya tungod kay daghang kay mga tawo nga musimba og laing Diyos-Diyos. So bosa verse 17, nakiglantugi siya sa mga Hudiyo dito sa sinagoga o sa mga dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios o sa mga tawo nga mahiadto sa plaza matag adlaw. Ang Binisaya miingon nga lantugi, pero sa original nga translation sa Grego, friendly, dili lantugi o nag-argue sila, dili kundi nakipag-istoryahanay sila, nakipag-question pangutana, o siya usab nangutana, siya usab nag-explikar. Dili bot pasabot nga nakipaglantugi siya. And then kada adlaw miadto gid siya sa syudad. Nagtuo dinhi utro na ko 17 busa nakipaglantugi siya sa mga Hudiyo, dili lantugi kundi iyang gi-explikar may tungod sa atong Ginoong Kristo. Sa dito sa mga simbahan o sa dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios o sa mga tawo nga mahiadto sa plaza matag adlaw. So ang atong si San Pablo dako gyud niyang pagsalig nga siya isabwag yun niya ang balita may tungod sa kaluwasan nga gikan lang sa atong Ginoong Kristo. Pipila sa versikulo 18, pipila ka mga magtutudlo nga mga epicureyog o stoiko. Talag sa ratang may tabuan niya sa Binisaya. So Binisaya nila ni. So duha ka klases mga tao, mga Epicureanon o mga Stoiko. So usab kaniya, ang uban kanila miingon, unsa bay bot ipasabot ni ining ignorante nga nagkaaron ingnon nga maalam.
So, naay duha ka grupo sa mga tao nga niadtong lugar nila. Epicureyog. So, duha ka classes mga tao dito. Kini sila mga advanced, mga bright kay ni sila. So, duha ka klase. Kining usa mingon nga Epicureyog nga nakipag-istorya, nakipag-argue or nakipag-istorya kaniya. Kining grupo sa mga tao dito, mituo sila sa prinsipyo nga eat, drink, and be merry, for tomorrow you will die. Kining grupo ha, mituo sila nga ang kinabuhi lang dinhi sa kalibutan, maglipay lang, mag-inom, magkaon, basta magpasarap-sarap lang ang kinabuhi nila. Kay miingon sila, wala may kinabuhi nga madamlag, walay kinabuhi, mamatay lang ta. So, ang himuon nimo, mag-inom lang ta, maglipay lang ta. Ang atong kinabuhi puro kalipay kay wala may damlag. Daghang mga tao karon nga ingon ana, walay Ginoo, kung unsay himo nila basta malipay lang sila. And then kining usa ka grupo usab nga Stoiko nga nahinagbuan ni San Pablo. Mituo sila nga daghang Ginoo sila dito. Mga relihiyoso kay ni, pero daghang walay ang Kristyanismo miingon nga usara ka dalan. Sila miingon nga daghang dalan. Bisag kinsa nga relihiyoso makaadto sa langit. Si Jesus dili lang siya. Daghang mga dalan nga makaadto sa langit. O ato usab mga hibaw-an nga sila taas ilang moralidad. Taas ang paglantaw sa ilang kaugalingon. Very proud. And then mituo usab sila nga ang tanan makita nila Ginoo. Og miingon sila nga ang kinabuhi walay padulngan. Naay Ginoo pero ang Ginoo walay pakialam. Mura ba ni og naay kanta sa unang panahon kay usa toy kuan, ki sira whatever will be. Karaan na nga kanta nga Espanyol. Ang giingon, bisag unsay may tabo, wala tay mahimo, og ato lang yung sundon kay wala man tay mahimo. So kini silang mga tawo na ang nahinagbuan bisag karong panahon na usab. Pareha gyapon na daghang usab akong nahibaw-an nga mga tawo ang kinabuhi walay Ginoo. Miingon sila walay impierno, walay langit. So ang atong himuon puro kalipay lang kay mamatay man ta. Kining usa-usab wala tay mahimo kay sira whatever will be. Ang Ginoo walay pakialam. Ato laning unsay atong kinabuhi wa gyud tay mahimo. So mao ni mga tawhana nga nahinagbuan didto sa syudad sa Athena. And then, versikulo 19, busa gidala nila si Pablo sa atubangan sa Tigum, sa Konsiyo, sa Areopagus, ug miingon sila, buot kaming masayod ni ini bag-ong pagtulunan sa imong gisgutan. Pipila sa imong gisulti nakapatingala kanamo, ug buot kaming masayod sa kahulugan ni ini. Kay ang tanang taga Athena, mga tao dito ang tanan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo didto gusto kaayong makipaghisgot-hisgot og mamati sa mga bag-ong pagtulunan. So mao ni mga tawhana gusto nila makabati og daghang kaayong mga bag-ong mga balita bisag karong panahon na. Daghang mga tao karon gusto nilang siging maglantaw sa ilang cellphone, gusto nilang makita sa Facebook, sa YouTube, unsay mga balita sa kalibutan, sige silang galantaw.
mausab ning mga tawhana gusto silang daghang mahibaw-an. Usay-usab gusto na akong lantawon. And so kining mga tawhana ingon ana, nalipay sila gusto kung unsay mga bag-ong balita, bagong mga idea, mao ilang gusto. Verse 22. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konsiyo sa Areopagus ug miingon. Kining Areopagus sa pag-adto nako sa Greece, ako ni nakita usa ka dako kaayong bato nga kung kinsa toy adunay mga idea mo saka ka sa dako kaayong bato ug magdiskurso ka kung unsay imong nahibaw-an. So mao nang gusto silang maminaw ni San Pablo unsa man ning gitudlo ni San Pablo. So si San Pablo nagtudlo na nagsermon, tan-aw nato unsay gisermon ni San Pablo. Mingon siya sa versikulo 2. Unya si Pablo mitindog sa atubangan sa konseyo sa Areopago ug miingon, mga taga Athena, more than si ingon, mga taga Giholngan or mga taga Dumaguete, mga or makaingon ta ka mga Filipino. Si Pablo miingon, mga taga Athena, nakita ko nga kamo mga relihiyoso kaayo. So nakita niya nga kini sila relihiyoso. Kay bulog kita unsa na mga relihiyoso. Sige lang gasimba pero walay laman. And then verse 23. Kay sa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan ug nakita usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. So miingon siya, sa akong pagsuroy-suroy dinhi sa syudad. Ako usab nakasuroy-suroy ko sa Athena. Miingon si San Pablo, nakita na ako nga kamo reliyoso, daghang kaayong mga Diyos, daghang kaayong mga rebolto. Sa akong nabasahan, mga 300 ka rebolto ang ilang giampuan. Apan miingon si San Pablo, sa akong pagsuroy-suroy, na ako'y usa ka rebolto nakita nako. Nga miingon, to an unknown God. Sa Binisaya, nakita mo ang akong miingon siya, tanaw nako. Miingon siya, versikulo 23, kaysa akong pagsuroy-suroy sa inyong syudad, nakita nako ang mga dapit nga inyong gisimbahan ug nakita ko usab ang altar nga gikulitan ni ining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Sa daghan kayo nga mga rebolto, miingon siya, adunay usa ka altar nga miingon nga wala mo mahibalo, nga wala mo kahibalo kinsala ni. Miingon siya, kana ang akong isermon kaninyo. Kining Ginoo nga wala ninyo na ilhi. So di na siya magsugod. Gi-introduce niya ang atong Ginoong Hesukristo. Mingon siya, may tugod ni Jesus, and siya, ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan o sa tanan nga ania niini mao ang Ginoo sa langit o sa yuta ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Minsya, ang Ginoo nga akong gisulti kaninyo mao nga kini ang gabuhat sa kalibutan, wala sa sulod sa templo. Wala masulod sa simbahan. O wala usab siya magkinahanglan og bisan unsa gikan sa tao. Kay siya man mismo ang naghatag og kinabuhi sa tao o sa tanang mga butang. Miingon siya. Verse 25. Gikan sa usa ka tawo, gibuhat niya ang tanang kaliwat sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Iyan ang gitakda ang mga panahon o ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puyan. Yan siya, ang Ginoo mao ni nahitabo. Verse 27,
aron makita sila kaniya sa pamasin nga makita nila siya apan ang tinod mao nga ang Dios dili layo kanato. Kaya ang ubang mga tao dito milantaw nga walay mahitabo ang Ginoo, layo kayong Ginoo, ang Ginoo walay pakialam, ing siya duol ra ang Ginoo. Miingon siya, may tugon ni sa atong Ginoong Kristo, verse 28, diha kaniya kita may kinabuhi. Og naglihok og nahimong mao kini, mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, iya usab kitang mga anak. So, og verse 29, ug kay anak man kita sa Dios, dili nato huna-hunaon nga ang Dios sama sa dagway sa larawan, mga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahana sa tao. Ang Ginoo kanang inyong Dios, dili na pwede. Wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apan karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Mingon siya, kamo wala mo nahibalo. Gihatagan ako mo chance, paglaom, pag-asa. Mingon siya dito, gihatagan panahon sa mingon siya inyong pagka-ignorante. Usay-usab kita ignorante, kita may tungod sa Ginoo. Apan miingon si Pablo, nga ang tanang tao iyang gisugo aron nga maghinulsol sa sala. Ang tanang tao, mga bright, mga pobre, dato, Amerikano, Filipino, Incheck o kinsa pa. Miingon siya, ang tanan maghinulsol. Bot ipasabot ang tanan nagkasala. Sugo gina ang atong nahibaw-an lang may tungod nga napulo ka sugo. Apan dinhi atong makita nga ang Ginoo nagsugo nga maghinulsol sa sala kay kitang tanan makasasala. Unsa may bot ipasuot og paghinulsol? Bot paghinulsol kining mga tawhana nga sa Atina daghan pila ka unsa toy gitudlo sa ilang mga ginikanan sa lulo, lula, mingon siya usbon ninyo. Ang paghinulsol usbon ang direksyon sa imong kinabuhi. Usbon aron nga kita mosalig sa gihimo ni Hesukristo sa Kalbaryo. Ug nga gusto natong mahibaw na usab unsay direksyon sa atong kinabuhi aron nga kita makaalagad sa Ginoo. Change of direction. And then verse 31, kay nagtagal siyag adlaw. Verse kini importante kay nang giingon ni San Pablo, kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Adunay panahon, miingon San Pablo, nga hukman ang tibuok kalibutan. Mituo ba ka, misaling ba ka ni Hesukristo? Na ay panahon. Daghang mga tao nga dili mutuo nga adunay panahon. Si San Pablo ang balaang tugon miingon nga adunay usa ka adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan. Tibuok ng mga tao. Hukman niya ang mga puti, mga brown, mga dato, mga pobre, mga buaya, sigo, mga buaya. Iyang hukman pinasubay sa hustisya. Pinaagi sa tao nga iyang gipili. Mangutana kita karon nga kinsa maning maghatag og hustisya, justice nga gipili sa Ginoong Amahan. Kinsa man, miingon si San Pablo, o gipamatuod niya kini ngadto sa tanang katawhan pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Kinsa maning tawhana nga nabanhaw gikan sa minatay, walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang judge, siya ang maghukom kung maimpyerno ka o dili. Si Jesus pa man miingon
nga jutay lang ang makaadto sa langit. Daghan kaayo ang makaadtog impyerno kay sayon lami ang kinabuhi nga paingon sa impyerno. Dinhi ato makita nga si Jesucristo ang judge. Mingon siya tanang katauhan. Wala na'y laing mga leader sa kalibutan. Walay lain nga mahimong judge, mahimong huwes. Huwes nga makapahatag nato og kamatayon nga eternal. Or maghatag og sentensya nga moadto sa langit o dili. Walay laing mga leader din sa kalibutan. Si Muhammad namatay. Si Confucius namatay. Si Buddha namatay sila. Usa lang ang gipadala sa Ginoo nga nabuhi. Siya lang ang pinaka-judge sa tanang mga tao. Dili siya mag-judge nga relihiyoso ka. Misalig ba ka sa iyang gibuhat dito sa Kalbaryo? Versikulo 32, sa pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw. May pipila kanila nga na mibugal-bugal kaniya. Apan ang uban miingon, buot kaming mamati kanimo pag-usab. Mahitungod ni ini. Unya, mibiya si Pablo sa tigom. Apan, versikulo 34, apan pipila sa mga tao ang mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio, nga sakop sa konsiyo sa Areopago. Ingon man ang usa ka babaeng nga si Damaris ug uban pa. So, jutay lang ang nakabig ang mituo. So, una-unaon gyud nato nga kung kita magsabwag sa maayong balita nga atong sultihan ang ubang mga tawo mahitungod ni Jesus, mag-expect gyud bantayon gyud nimo nga daghang mga tawo nga magbugal-bugal kanato. Daghang mga tawo miingon nga nabuang na siya. Jutay lang ang mutuo. Ang atong trabaho kung kita tinuod gyud nga sumusunod ni Jesus, dili nato magsermon og atong relihiyon. Ang atong relihiyon dili makaluwas kanato. Ang atong Ginoong Jesucristo lang. Atong yung hibaw-an nga ang atong trabaho mao ang pagsulti, mao ang pagtanom lang. Ang Ginoo ang mag-harvest. Wala tayo mahimo, dili kita ang maka-converter, kundi ang Espiritu Santo ang maka-converter sa tao. Ang atong himuon nga sultian sila mahitungod nga si Jesus mao ang manluluwas sa atong sala. Unsa may atong buhaton? Imo bang giakseptar si Jesus nga imong manluluwas? Ato bang mahibaw-an nga dili tungod kay fanatiko kita, dili tungod kay kita relihiyoso kaayo dakang musimba? Dili tungod kay miyembro ako sa usa ka relihiyon, kundi aduna ako'y relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw lang ang manluluwas dinhi sa kalibutan. Ikaw lang ang nagpakamatay sa among mga sala. Ginoo, hinaot po unta nga kini among masabtan, among abrihan ang among tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala, tudlui kami unsa may buot ipasabot ug maghinulsol sa sala. Ginoo, panalangina kami karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.